Hi guys, nagluto ko ng spaghetti para sa mga bata. Hi guys, nagluto ko ng spaghetti para sa mga bata. Pagkaunan sila kay pista ni Senyor Santo Niño. Ako panihalo guys kay aron makuan jud siya sa ketchup. Pakita ni Ano ni pakita? O daghan kayo guys, duha ni ka kilo. Kung mga bata, kaunon, mga bata na, kaunon na ko, mga silingan nila sa mga bata. Kaunon kayo. Kadagyo ko to kada pista sa Santo Niño. Inakmay lang to guys. Pagpakaon ko sa mga bata, kada pista Santo Niño guys. Inakmay lang. Isuod ni na mo og baso. Ano nga baso? Pag sa kabaso, isa ka bata. Ano kayo na ko? Sa isulat. Saan ito po na guys? So, sana mo isulat ani
Na, ulit na. Ipakalian natin. Asa ito silang nande?